Hinguman sa atong magtutup mayong gabi, Master. Hinguman kang mamibit. Tinood, nginay-ngingon sa akong pare. Ako naman ay kasulti dire. Panahon to na kumprensya gapon. Ari mi dire gikan mi sa laligan, uban akong mga bata, gagmay pa to akong mga bata. Pag abot na mo diya sa Mahito, may tao kang Pilip. Wako kabantay kay dagtuman ang kalsada. Na-truck nga naraot, 10 wheelers. Nya kay nagkinta ko, kusog nagig kay akong dagan, nagbahada ko. Muy ako nakita nga truck di ay. Alanganin na nga mo-break ko. Kaysa akong mo-break ko, mapansa ko sa ilaw mo sa dump truck. Ang akong yung mahurot yun may kamatay, kaya ang mga bata diagit sa project. Kasi himon ako, ako na lang liwi, bugamay, o naghangiyong ikong master nga, tabang master, ilibre mi. Kaya mamatay, gid miya ni Gurot, o mapansak mi ng ilaw sa dump truck. Karon pag nilikay ko gamay, namo po yung trailer, nagbusina. Nagsugat man yun. Butoy ko libre hagid mi master, natingala ko nga ako lang sang gibi o gamay ang jeep. Murang sanang Panginoon nagsagid-sagid siguro sa 10 wheelers ang kili, murang tudlo na lang siguro. Natingala ko nga dako kay gimat ang 10 wheelers ng layo makay distansya ako, nakasulod man ko. Nga sa ako na di man gyud ko masulod halos. Muna nga si master siyang gingon gibanghilyo nga bisag punon pa ang inyong ulo sa pagsago sa pulong sa aksidente di ginani mo batbat. Pero tawag nga akong pangalan, di ba, libre mo. Mo na ang gisulti mas, di ba, nakanong mo na. Mo na, tinuod na, okay layan niyo pa. Tinuod na. Salamat, Master.